to this video magyat amay pakita niyo sa imong buhaton ni Kajin labi na kada hapon. Ang buhaton na mo ni Kajin kada hapon mo na among ipakita niyo magyat. Ya amo sa ipakita. Atong buhaton kada hapon. Kada hapon ba kanang atong buhaton kada hapon ba manglawag ta sa baboy. Amo sa idaklip og pakita niyo magyat ang mga view dire ug makita sa among lugar. Oh. Sige magyat. Mag-ready na ta. Ready na. Sige magyat. Sa dili pa ta manglawag sa baboy magyat ato sa nabidyohan ni mga gabi dire magyat na napay mga panyawan ay nangapot na ning kahoy. Tagas na kayo. Nya nangamang sad ni sa sanga sa kahoy ni mga gitawag nilag snail magyat. Taklong man diri sa mga taklong. Amo ni si taklong diri sa mga na dra nangapot na mga anak niya tulo ka bog ang inahan gasunod sa inahan ning mga anak gagmay. Nya galing sa tadi magyat og para panihapon ni siya kay nang manihapon naman taro ni human to pang lawag baboy para manihapon lang talargo mo ning magandam ng tagdang agan kay mabubuan sa tubuan ya pa iring ka tubang diri magyat o nagsipog panghilamos yang naong. Ada bang lawag tas baboy magyat. Baboy magyat. Ano man ni baboy? Limpi ako mga tikat. Dahil mahugaw niya dagkikite. Manglawag mis baboy mga ay nami Kajin gabulot. Dari na be. Be. Dari na. Dari na kinonhan. Ang lapas ni Kajin. Dari kinonhan ang mga manok ay sunod na. Tara. Ops. Sige be. Ay isa. Ops. Sige be. Sige. Op. Laogs baboy. Tara, sami lagi uban be. Nasami ang uban na. Papa, napay ni pilit sa lubot na baldi. Pilit mo ba? Nakasaba. Grabe saba. Na, dapat be. Nangilit. Taro nga na be. Kaya sayang kayo na ang lawag Tubig kaya nang gisog ng tubig. Ha? Kasi makit dari na siya kuan. Saba ng ubuya eh. Saba. Maghinay na be. Makis. Wala kuan banwas. Naya ba? La. Nah, kaligo na. Kuan ta wala makatag-katag. Liguan sa siya. Oh. Pero gamay na kaya piskan ka. Liguan. Liguan ang baboy mga tikat. Dili ligo na yung bata ito manuwasan. Ligo na. Pero kaya mapis. Tayo mga tikat. Lawas. Yak ano gawin mga tikat. Kebak kayo. Tingod ba ako? Kere kon, kere lang kon, inahan. Kay manam ta pang lawas baboy maket ato ni videohang ring luyos mua maket na dara. Pay kapayas laki maket oh. Pay bukid maket lugos nam klaro kay hapon man gud.